الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami naguskanusa na mga babayami si agama Islam yang kaiya kapamagusaytan no sa giyang kaiya oras na giiso ikatlo usayan tano sa giyang kuto as-sihr wal ain. Sumpatid na giyang kuto kapagusaytan no sa giyang kuto kapangatao na giyang kuto sungkor. Sigo muna, namiyaw sa itan wag yung kuto pembetuan o di na giyang kuto mga say kap kesugat tao katao nagugiyang kuto sungkor. Kagay ko gagawin na piya magusaitan wag yung kuto karata agyang kuto kapangatao nagugyang kuto kasungutaw sa agyang kuto mga paririmar nagugyang kuto mga tao marata igalbag. So imanto na isumpat tanoro nagyang kuto kayfa nattaqi syarra sihri wal ain. Antunay ukit kapagaligtas tano sagyang kutua karata o kapangatao nagugyang kutua sungkor. Paman na saka manusia ading ka kabaya uba ka masugat katao nagudi ka kasungkuran na antunay o kita suen tano ginani paman na pagusayin tano. Ayamana na siya pentano ginawa tano palindingin tano mga ginawa tano sagyang kutua kapakakaid kapakabinas agyang kuto katao agugyang kuto sungkor. Kagi mga pagariya kanaba ini paman na malbud kay gira apaman na adna kesimatan wa tao kesugata katao na lagi du paman na karargenan di mapipi aginawan niyan udi nagyang kutua sungkor. Aso sungkor nagira miya sugat yan nagyang kutua manusia na lagi dugumaga ketendara rebian nagupaman na kedas agyang kutua normal kababalu ini na manusia. So alhamdulillah pemagusaintan waya kaantan waya kalidas agyang kaiyapan yakit adi mapiyah. Nagudende apaman na ketu na muslim abanian nakabaya abas kanian masugat katao. So pamamakin nagantan waya piya bagantano sa matano sa pamamakin nagan kaantano milidas ang mga ginawa tano. Nagupaman na may pangandao tano si ikong mga pamilya tano agyang kaiya paman na okay tukit kapakaligtas tano sa agyang kaiya karata agyang kaiya kapangatao nagugyang kaiya sungkor. So mga ulama na tigiran suwagamatan wa Islam o di na so Allah subhanahu wa ta'ala na inisuguyan si ikong mga uripan yan. Kauto isusugo na katano mga uripan mga manusia agyang kuto okit kapakaligtas tano sa agyang kuto karata o kapangatao nagugyang kuto sungkor. Unaam panagyang kutua paman na danian kasugat o unaam panagyang kutua da kasugat o tao sa giyang kaiyapan yakit. Ayaman na niyan na dingan na yan na yawa. Paman na baga masugat katao din na baga kasungkuri. So inisugu Allah subhanahu wa ta'ala wanto na ukita su nagyang kutua manusia si kudan yang panakasugat panyakit. Nagutigong mga ulama piyayagu Allah subhanahu wa ta'ala. Piyakarayagu Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutua ukit. Igira kiyasungkuran agyang kutua tao anta miya sugat katao. Na piyayagu Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutu bulong yan. Kauto. Isap na insyaAllah
apa magusin tano si kung mga pada mga oras tanuan to na ibulong agyang kai miyas sugat katao din na tigitan wakia songkuran. Ino to, natigong mga ulama rahmatan minhu bihim, pamana swalla na limo yan, gagawin yan si ikong mga oripan yan. Paman swallahu subhanahu wa ta'ala na tanto niyan ako ikakapedi, nagupaman na irarano nagyang kaya mga oripan yan, nagutigu mga ulama wa ihsanan ilayhim, naguswalla na dinya dipipian, paman na sisiyap niya nagyang kuto mga oripan yan, naguswallahu subhanahu wa ta'ala nagyutud ni paman na tarotop, paman na kipambagay niyang kiran sa giyang kuto mga limo yan. So miya kalala ini mga pagariya ilmo agyang kaya paman na mapumagusay tano sa giyang kaya oras kagi paman na siyap tano si kung mga ginawa tano na gusto mga pamilya tano sa giyang kuto karata agyang kaya paman nakapangatao na gugiyang kaya sungkor. Sa tigong mga ulama apad sa giyang kuto pengasasabapan sa kakasya pautaw sa giyang kuto paman na paniyakit nagupaman na kilinding yan si ko ginawa niyan sa giyang kuto tigitan wakapangatao nagugiyang kuto sungkor na ayapaganayron madagalaya ke eluitano ayapaganayron na tigong mga ulama na giyang kuto at tawakkulu ala Allah. Sumanusya na ayabu penarigan yan naswallahu subhanahu wa ta'ala. Gina ni pinaka number 1 ama padalam si kuma ginawa tano hadad na sirigan tano sang kaya paman na katatago tano sa dunia inunta na swallahu subhanahu wa ta'ala. Tawakal tano si iku Allah, penarig tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala, si tano dun susarakan si iku paman na kadunan tano wa rabbul alamin. Agina ni number 1 kagi upun sutaw na tawakal si iku Allah subhanahu wa ta'ala na swallahu subhanahu wa ta'ala isumisiyapon. Saya dalil nagyan ko to akatero Allah subhanahu wa ta'ala atigiyan na wa may yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Sa din sa tao sarigan yan swallahu subhanahu wa ta'ala na mata na swalla na skanya ni maakurun ayaman na swallahi pagakun yan nagyang kutua manusia sakanya ni paman na siyap sa giyang kutua oripan yan at tatawakal si iku Allah subhanahu wa ta'ala kagi swalla nakaparian nagyang kutua kamapian oripan yan nagupaman na swalla pan iding gira-giray kumakapat sa giyang kutua marata apagakay sa giyang kutua oripan yan. So kailangan mga pagarian na mapadalam rakatan wag yang kaya titua sarig si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naisin tano ko na mga ginawa tano. Igina na panggalabakan na ka, nasungwa na ka, o di na anto naasa na panggalabakan na ka, na antay tatawakala na ka, antay sasarigan na ka. So Allah, anta akagiyan ko tuwa paman na mga padaasay, pian narigan na ka, aribat. Uway, laboron siyong mga tawa, pugusar sa giyang kaya, mga adimat. Uway, na napaman na aya kada kala nakiran na pelalakaw siran na aya mamay pikiran na tiya ko kemarataan kagi paman nagyang kaya adi matakan na paman na masusulutakan o di na matatago sa giyang kaya paman na lawasakan. Nariba to mga pagariya. Swadimat na yaman na niyan na di niya nakir nagyang koto akakabina sa iko manusia nagugyang koto akapakaw mo nagugyang koto akapatay. Na niya kadagdagal mga katawan tano paman na pagusar sa paman na ipilinding yan si kong mga rarata ugay na di yung bupakang gayaguna ay marata na upun sutaw na di niya no tumataubat na malaw tuwa ka panakoto ay amiyati po niya nagyang kaya ginawa niyan kaya makaw masalungan na mauri na paduto si kong mga tawa kirarangirangitan wallahu subhanahu wa ta'ala sabab sa giyang kutuwa paman na aya pianarigan niya nagyang kutuwa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala mala utwa ka panakot. Tapi anto na nasariga din si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Empleyado ka na panarika si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Padagang ka na panarika si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Adna mga tao mga padagang na paman na pagusar sa paman na mga adimat sa giyang kutuwa din yan di kandagang na
itargetan wana nakamarata ana nagalebek. Itargetan wana nakamarata agalebek. Aya kumakapat si iku mga rizki tanu na swallahu subhanahu wa ta'ala. Anto na ikadua, alinding utaw si agyang ko tuwa karata o kapangataon na uyang ko tuwa sungkor, tigo mga ulama imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahi. Yang ko tuwa di kang gelebek kautaw, sa agyang ko tuwa mga paliugat ta isusugun wallahu subhanahu wa ta'ala, nagugyang ko tuwa kapanang gila iutaw, sa agyang ko tuwa mga galebek inisapar wallahu subhanahu wa ta'ala. Naisin tanu ang mga ginawa tanu. Ino mga day, masisiyapa ka nagyang ko tuwa mga galebek ipapaliugat rakan wallah anta kaing dedaray no nakan. Naguay taman ng mga pagarya, akala ka tanu sa agyang ko tuwa mga muharramat. Isin tanu ang mga ginawa tanu. Anto na ang mga day masusugo ka na paman na haram. Ino mga day paman na sukatan na kan na halal. Ino mga day so paman na galebek ka na mapiya na ginan. Pagisin tanu ang mga ginawa tanu. Uy. Ande tama na paman na kasisiyapa tanu si iko mga suguan rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala lagi do sambayang lagi do paman nakapusa iko bulan na Ramadan. Naguso mga pedapaman na isusugo rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Naginan ni kadu, kailangan na sumumin na paman na malaon nagyang koto kasisiyapan niyan sa gyang koto mga paliugatun wallahu subhanahu wa ta'ala nagumala isang gila, mala ikalak sa gyang koto mga say apaman na inisapar wallahu subhanahu wa ta'ala. Nag-iisa na paman na ipalinding tanong sa gyang koto marata. Sa mauto na upun sutaw na baras masisiyapyan nagyang ko to mga paliugatun wallahu subhanahu wa ta'ala na kilinding yan to sa gyang ko to marata. Nagupun sutaw na mala isang gila si ko mga muharram, mga haram matigitano na isaw to paman na kilinding yan sa gyang ko to marata. Upun sutaw na masugat paman na marata sa gyang ko to kababaluin niyan masiyapan na paman nagyuto na ukuran yan to. Paman na ukuran yan nuto, mapanggulaulan yan nuto, agi paman na ayakir ko ukuran na so Allah subhanahu wa ta'ala. So, isay niya paman na kilinding tanong sa giyang kuto marata. Mga pagariya, ay din na mapiyan agiyang kuto paman na makala agiyang kuto paratiya tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala, nagu maadaragatan agiyang kuto kasanggila sa agiyang kuto mga haram. Hingga din na paman na penayaway makaw marka padagyang ko tuatiw wallahu subhanahu wa ta'ala. Pakadakalantan wagyang ko to mga istighfar tanu nagugyang ko to kapenganitan o sarila si iku Allah nagugyang ko to paman na ditano di katubat si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama asa tao siya niya nagyang kuto mga paliugatun wallahu subhanahu wa ta'ala nagupaman na lidasan niya nagyang kuto mga galabak pananggilaan niya nagyang kuto mga galabak ay nisapar wallahu subhanahu wa ta'ala na mataan na tigong mga ulama siya sa kaniya wallahu subhanahu wa ta'ala siya wallah agyang kuto paman na agama agyang kuto manusia nagusiya peniyang pensagyang koto kauyag-uyag yan sang kaya dunia na siya pampanwala agyang koto pamilya niyan nagugyang koto tamok yan. Sama nuto na ayabu apaman na kapagalidas tanong sagyang koto mga rarata napakalaan tanong agyang koto paratiya tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayay katalo mga pagarya akilinding tanong sagyang koto marata karata agyang ko tuwa kapangataon nagugyang ko tuwa paman na sungkor nagyang ko tuwa di itano di kapakan dekla si iko tadem tano si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Si iko muna nami aloy tano aya kapkesugat utawa kata wagugyang ko tuwa kapkesungkuriron na sabab sa agyang ko tuwa kini targenian nagukyalipat niya sa agyang ko tuwa tadem si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Sama na ya nagyang ka iya kapakada kalapman utaw si iku tadem si iku Allah na kilinding yan ito sa gyang ko ito marata. Kathratu dhikrillah. Kailangan si iku Muslim
na lalayo no nagyang koto dinda di kapakanda kelas agyang koto taden-tademian si iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Anto na yung mga taden-tadem si iku Allah kilinding tano si iku mga rarata. Natigo mga ulama alagi diyan na sukabatiya sa Quran. Paman na kailangan si iku Muslim na adna oras yan si iku uman din nakapita apapakabatiya sa kanyan sa Quran. Isa si iku mga imam sa haram, si Yasir, isa ito paman na kangudaan na imam sa haram sa Makkah, natigyan sumuslim masyapan. Udi na paman na adna oras yan na kibati yang kukuran uman din nakapita, na kegedamian agyang kutua paman na baraka agyang kutua Quran. Nakagi sa katano, nagususabud na din yan kegedam agyang kutua paman na baraka o di nakapi agyang kutua kabatiya sa Quran kagi paman na di tanong batiya sa Quran. Da oras tanong sa agyang kutua kabatiya sa Quran. So Imam Ibn Bas rahimahullah natigyan pa na ay pinakamapya at tadum-tadum si iku Allah nagyang kutua kabatiya sa Quran. So kabatiya sa Quran nagina ni paman na mapya at tadum-tadum si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan tanong sa Quran nakatero Allah subhanahu wa ta'ala. Nagupaman na tigu mga ulama agyang kutua paman na bulong nga awid no Quran apaman na kepadalam si iku manusia pembetiaon namataan din na mas malauto irarad adigyan kutua paman na kapagusarian si iku mga bulungan kauto paman na katawan tanwa sa Quran na ini turun kapaman na malaanan bulong kebulungan yan si iku mga ginawa tanong. So, giyan ko ito ba apaman na miya kalala abulong sa Quran. Na ilayam tanong sa mga ginawa tanong, pagpakabatiya tanong sa Quran. Ilayam tanong sa mga ginawa tanong, adnaw rasa paman na kabatiya tanong sa Quran. Anto na nilagi din, nagyan ko ito at tasbih, wat tahmidi, wat tahlili, wat takbiri, wal istighfar, was salati ala nabi. Tadum-tadum si iku Allah, nagyang ko to adika pakanda kalaw tao, si iku dinya di kateroa, si iku subhanallah, nagu si iku alhamdulillah, si iku Allahu Akbar, yang ko to adinya di kateroa, si iku la ilaha illallah, nagu yang ko to dinya di kapakanda kala, si iku astagfirullah, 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 nagu yang ko to akapsalawati, si iku Nabi Tanwa Muhammad, gumiraw sota wa Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Tigu mga ulama agyang kaiyat tadum si iku Allah subhanahu wa ta'ala naginan pinakamabagar dimikuta utaw si iku ginawa niyan sa agyang kutwa paman nakakabina sa erono syaitan. Malana nakuta igira sutaw na nudunu nagyang kutwa tadum si iku Allah na din no to dimikuta si iku ginawa niyan sa agyang kutwa paman na kapagabina sa syaitan. Katawan tanong, yaloy tanong, apaman nagyang kaya galabak, akapangatao, napaman nagalabak na jin, o di natin tanong syaitan. Nagyang ko to ba agina ni kilinding tanong, di tanong di mikuta sa agyang ko to kapagabina sa kapagkakaid agyang ko to mga syaitan. Miya panutulo Imam Ahmad, Aguso Tirmidhi, sukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Petro iyan na suwallahu subhanahu wa ta'ala na inisugo iyan si iku nabi niya na su Yahya bin Zakaria alayhi masalam. Ayamanan yan na si iku masaw Zakaria si iku masaw Yahya ibn Zakaria na inisugo kiran wallahu subhanahu wa ta'ala agyan kaya paman na 5 akatero paman na ngilabbakan niyan nagunggulubakang panukawmian aginan sa mga Banu Israel. Ayamanan yan na tigu Allah subhanahu wa ta'ala si iku Yahya apaman nanggulubakan niya agian kaya 5 syay. Nagusugo na kapanaya si iku bawataan ng Israel. Pansagyan ko ito apaman na 5 inisugiran wallahu subhanahu wa ta'ala tiyan na wa amurukum an tadhkurullaha azza wa jal. Paman na tigu Allah ini sugu akan rakan wagyang kutu adini urakan dikataden tademi udina dini dikataden tademi si ku Allah subhanahu wa ta'ala apaman na lebih mapuro
So, giyan ka na paman na tadong-tadong si ko Allah, na apya si ko miyangaw na antan wa mga pagtaw, na isusugo kiran dinanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Tingu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kaiyat tadong-tadong si ko wallahu subhanahu wa ta'ala, na ayat tigiyan alagi diyan, nalagi dagyang kutua paman na kutagyang kutua manusia taman sa inali wallahu subhanahu wa ta'ala. Apaman na gyang kutua sa katawa mama, apaman na luminio, apaman na gyang kutua ridu ay manusia kato, gyang kutua ridu ay manusia, apaman yan na luminio, apaman na merataan yan na gyang kutua uripan, uripan. Napaman na andad ni kapakauman yan sa agyang kutua kuta, agyang kutua pemerataan yan, o di na tigita na ang bunuun yan, na napaman na din yan kekaidan agyang kutua, apaman na pemerataan yan, kagi paman na makakukuta. Nalagid na natin mga ulama, agyang kutua paman na tadong-tadong si Allah subhanahu wa ta'ala, ad na makukuta utaw, ad na mililinding yan sa agyang kutua paman na, karata agyang kutua syaitan, sa agyang kutua paman nakakabinasa inyan nun. So ay pinaka mala at mga ulama siya po taw si ko ginawa niya, si ko mga rarata, nagyang kutua paman na tadong-tadong si ko Allah subhanahu wa ta'ala, na ipanguyat tanwaya si ko mga ginawa tanong. Kailangan na makalarakatanong, na gumakadagal si rakatano, agyang kutua tadong-tadong tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Anto nagyang kaiya paman na mga azkar, pagaloy ng mga ulama, paman na wikaya, linding tanong sa agyang kutua mga rarata. Naya paganay ron, o di napado nagyang kuto kiraatu ayat al-kursi. Ayak mati ang tanong nagyang kuto paman na ayatul kursi. Na nakapagayagyang kaya di mantay na anta arakatano, paman na diniyang panamila langag mimimuray sa agyang kaya ayatul kursi. Saan dyan yun makalalangag na pangilay niya sa ukita, mimuray siya na ya, milangag yan na ya. Kaysa niya paman na mala apakalinding rakatano sa agyang kutua mga rarata, ayatul kursi. At kung mga ulama mati ananan, mati ang unso ayatul kursi, tanong diniwaya, mati anati kung mga ulama agyang kaya ayatul kursi, igira manutwa sutaw, na paman na asung sa agyang kutua igaan yan, igira pakaturog sumanusia, ayaman na niyan na miyaw maagyang kutua katurugaon, apaman na miya kaigaden, nabatian yan agyang kutua paman na ayatul kursi. Na nagira dita di pamimikiran, ino mga degira paman na tiruga ko, o di na pakaturuga ko, kabati akan mga degyang kaya ayatul kursi, na naubati utaw, na miya siya pagyang kutua paman na uripan. Na o di paman bati utaw, na paman na miya daw nagyang kutua paman na di na nimikuta si ko, karata agyang kutua paman na syaitan. Nati ko mga ulama, aigira sutaw na biyati ayan su ayatul kursi sa agyang kutua katurugaon. Nagyang kutua manusia na mataan matatagu sa agyang kutua siya po Allah subhanahu wa ta'ala. Ay man niya na biyati ayan su ayatul kursi, miya katurug, nagyang kutua katuturugaon, nasisiyapan sa kanyan Allah subhanahu wa ta'ala, nagudis kanyan din na kaubay agyang kutua syaitan. Naman ito, paman na ayam bidaan utaw, paman na miturug abiyati ang sukursi, agugyang kutua tawa, dan yan bati ang ayatul kursi, na sumiyati sa ayatul kursi, nasisiyapan sa kanyan wallah, nagudis kanyan panapagubay no syaitan. Hirap man nagyang kutua tawa, dairikid na miya katurug, dan no pa ma, batiya sa mga azkar, lagi do ayatul kursi, naayad na paman na din yan nimi parambang nagyang kutua syaitan. Na tama natin kung mga ulama sa maumaagyan ko tuwa subo, nasisiyapan din sa kanya no Allah subhanahu wa ta'ala, nagudis kanya kubayo syaitan, sabab sa agyan ko tuwa kaya batiin yan si ko ayatul kursi. Sa lagi din natin kung mga ulama, inaliwi panunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
apaman nakbeti ang pansu ayatul kursi si iko ande deni kapakapasa di sembayang utau. Paman na miya kapasa di sembayang sa subuh, luhur, asar, maghrib, aisya, na beti ang kaagyang kuto ayatul kursi. Beti ang kaagyang kuto ayatul kursi, sagyang kuto kaya pakapasa di sembayang, kaysa pananana paman na mialu sa hadith apaman na gyang kuto atawa biyati iyan su ayatul kursi, na ayabu makaaran sa gyang kuto kapakasuldi ang kusurga, nagyang kuto apaman na dani ang panakapatay. Sa mo to na upun sutaw, nabatian niya su ayatul kursi, na andun ni kapantagiro nakapatay, na napaman na pagkasuldi sa kanyan sa gyang kuto surga, wallahu subhanahu wa ta'ala. Anto na ipaman na mga ayat amati antano. Tigo mga ulama agyang kuto akabati au tau si ko suratu al-Baqarah. Ayamanan niya nagya surah al-Baqarah apaman na ikadua surah. Agi paman na ayapagan na surah ko Quran nagya kuto Fatihah ikadua sa suratu al-Baqarah. Nagya nga iyapaman na kapmati au tau sa gyang kuto suratu al-Baqarah na upama ko sumanga walay tano. Upama ko sumanga walay tano. Api ama paman na gyang ko to walay manusia. Api antuan na walay. Apmbeti ano nagyang ko to suratu al-Baqarah, fa inna asy-syaitana yanfiru min al-baiti alladhi tuqra'u fihi suratu al-Baqarah. Mata na su syaitan na pelaguy sa gyang ko to mga walay, gyang ko to mga walay apaman na walay apmbeti ano nagyang ko to suratu al-Baqarah. Nah, ilain tano kung sumanga walay tano. Ino mga day, sumanga walay tano amya makapia-pia. Beti ano nagyang kutuwa paman na suratu al-Baqarah. Lagi man to na paman adna mga tao amya makalaipirak. Dimbubalay sa mga pipia. Na anto na ipaman na ipugaw tano si ko syaitan. Ino mga day, gyang kutuwa paman nakapbeti atano rong suratu al-Baqarah. Anta ka paman na di tano di mamatad sa mga adimat. Paman na ipumatad tano sa gyang kutuwa mga walay tano. Paman na ipugaw tano si ko syaitan. Na pangapagariagyan ka na nalagidanan na paman na di pa pakainuagamatan wa Islam. Kagaya paman na ayasuwan rakatan wa Allah. Nagyan ko to suratu al-Baqarah. Berarti ang suratu al-Baqarah si ko mga walay. Kagyan ko to walay apaman na biyatiyaw nagyan ko to suratu al-Baqarah na pelaguyan o to syaitan. Paman na disulto syaitan sa gyang ko to walay. Nagina ng mga pagarya. O kabayatan wa paman na matatapag yung kuto kapipi ginawa katutakan na si kusulda walay na paman na pabatian tanoro nagyang kuto suratu al-Baqarah. Suratu al-Baqarah miya kapia-pia. Apaman nagyang kuto paman na kirko walay siran din na pamilya na paman na mata umamatiya sa Quran ap kubati era nagyang kuto suratu al-Baqarah. Miya kapia-pia man nagyang kaya ka pamilya apaman na mata umatiya sa Quran suama matao matiya sa Quran nagyang kutuwa paman na ina nagunso mga wata iyan na pagalindin na paman na matao matiya sa Quran. Adna paman na kito na kaisa ka pamilya apagalindin na makalalangag sa Quran. Ginani betuan tano sa sanaol. Sanaol na paman na pagalindin na matao sa Quran matiya sa Quran. Adna kito na ka pamilya pagalindin na makalalangag sa Quran. Suama suina sumanga wata na pagalindin na paman na mga hafid makalalangag sa Quran. Na miya kapia-pia gyang kaya paman na kapakasuotaw sa gyang kuto kabatiya sa Quran. Tigo mga ulama padapan sa gyang kuto wiqaya linding tano si ko kapakabina sa syaitan nagyang kuto khawatimi suratil Baqarah. Ayaman na nagyang kuto kapusan ayat sa gyang kuto suratu al-Baqarah. Ipuno ka sa gyang kuto amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Madagala makalalangag saya. Yang ito kapusan na dua ayat si suratu al-Baqarah langag niwa mga pagarya. Kami akalalain niya paman na kibulong nagukilinding tano sa gyang kuto kapakabina sa gyang kuto syaitan. Tigo mga ulama sa tawa batian niya nagyang kuto paman na kapusan dua ayat si suratu al-Baqarah sa gyang kuto kagagawi na mataan nagyang kutuwa tao na siya panu Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutuwa ka siya pa na tigo mga ulama wallah
na siya paniyan sa giyang kuto langulanguan o pumakakaid nagugiyang kuto mga rarata kauto piya kadagdagan paman na kapakaya marata ang kanyan sa giyang kuto paman na katuturugar ka udi nagyang kuto paman na kagagawi kagi paman na minda kalaso mga tekaw minda kalagiyang kuto paman na giyang kuto mga rarata paman na iplano sa giyang kuto manusia na so aya paman na linding tanong si kumarata laboron sa giyang kuto karata o syaitan nagyang kaya 2 ayat kapusan agyang kaya suratu al-Baqarah. Tigong mga ulama padarupan sa giyang kuto paman na mga azkar nagyang kuto azkar al-murattaba indama tusbihu wa indama tumsi paman na aginan sumang azkar apmbetiaan utaw si iko kapita-pita naguyang ko to kagabi-gabi adna azkar paman na andin ni kapaka kapita isagyang ko to taw lagi diyan mo muna gyang kaya paman nakakasek mo kagagawi na paman na pembetian tanwagyang ko to mga azkar paman na ini pamangdo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ko mga paman na mga Muslim aginan so asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa ilayka nusur madagaluto apaman na mga azkar apmeti ano taw sa giyang kutwa kapita-pita nagumpetian yan sa giyang kutwa kagabi-gabi Allahu alam na paman na kaya bagantano pananan sa paman na usayan agyang kana na paman na azkarus sabah naguyang kutwa azkarul masa bidan mga pagariya mawatan ng bidan yan agyang kutwa taw paman na adna azkarian sa iko kapita-pita naguadam pa na azkarian sa giyang kutuwa kagabi-gabi. Tigong mga ulama alagi diyan nagyang kutuwa paman na kapakauman yan sa walay giyang kutuwa kasulyan sa walay nagugyang kutuwa paman na kapaliw niya sa walay kauto paman na pakaw maka sa walay sulga kuwalayin ka maliw kasi kuwalayin ka naguigida paman na pagda na kagiyang kuto paman na truck ka o di na si kumyang na nagiyang kuto paman na mga ayamiran nagugiyang kuto pada paman na penderpao nagiyang kuto manusia api anto na kalilibong da paman na derapakaon na di nga papakalipati agiyang kuto patadon-tadon si ikwalla ap kubati akaw nagiyang kuto bismillah padarwati ko mga ulama nagiyang kuto paman na pembetian udi na tigitan wa iputar sa giyang kuto mga wata igira sumimbe bawata suad na wata iyan na pararakatan wa giyang kaya paman na adkar agi na paman na iputar unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si iku mga apo iyan asu al Hasan wal Husain katawantan wa sunabitan wa Muhammad piaga po ang si iku wata iyan na Fatima agun su Ali radhiyallahu anhuma ayang mga apo iyan na su Hasan agun su Husain na iputarong kuno nabitan wa Muhammad agyang kuta u'izukuma bi kalimatillahi tamati min kulli syaitanin wa hamma wa min kulli ainin lama kauto paman na meti anayas iku mga wata na napaman na sa katano na andid ni paman na adna miyagda mo mga wata tano na taluin niyo si imam taluin niyo agyang kuta pamumulong nakapakay bisa sa katano paman na putar si iku mga watatano ko to. Da penakarganian. Aku paman nagyang kaya putar na legit na Legit pa ma pure na niya paman na putar paman na mapi ay putar tano si iku mga watatano. Pero mananakamu ay putar si iku wata nagyang kuta u'izukuma bi kalimatillahi tamati min kulli syaitanin wa hamatin wa min kulli ainin lamah ko to. Ana na gira mi abati akan si iku wata na paman na di din nakabinas syaitan nagudi din masugat asong kuragyang kuto mga wata o din nagyang kuto mga moria tautano na nakapakay pananan paman napmeti taw sa agyang kuto ginawa niyan agyang kuto a'udhu bi kalimatillahi tamati min syarri ma khalaq a'udhu bi kalimatillahi tamati min syarri ma khalaq miya kabubaba nadad na paman na karagyan ng mga pagariap muti ang tanong sa ikong mga kagagawi kapita-pita agyang kuto a'udhu bi kalimatillahi tamati min syarri ma khalaq nagusto mga pada mga azkar adam pa natin kung mga ulama wikaya paman na kasabapan apaka kelindingin agyang kuto manusia
Sagyang ko to paman na karata o kapangata o agugyang ko to ay. Nanto na ini. Natingo mga ulama imsak as-sibyan sa'at al-gurub. Agi so paman na diyan ko to kapakasulda o mga loksi ko mga watairan. Igiraman to paman na miyaw maagyang ko to kagagawi. At kita no mi magrib. Paman na sumidip swalungan. Nasuad na wataian na papakasuldan nyo sa mga watayo. Sagyang ko to orasa. Paman na andad ni kaumagyang ko to waktu magrib. Na nataloy ni dun sa mga watayo. Pamako kapapantagan siran sa liyo, adi siran isusugay, na paman na pamakasuldan yung siran. Kagi paman na isa na paman na kilinding tanos agyang koto pagabinasasi kung mga watatano. Aya adna dalililanan miyatir unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam idha kana janhal layli aw amsaytum fakuffu sibyanakum فإن الشيطان تنتشر حينئذ فإذا ذهب ساعة من الليل فخلوهم. Ayamane ni mga pagarya natigo nabitan wa Muhammad igira oras o di na igira amya kasul so kagagawi ayamanan yan na sumidop swalungan ni magriba tigtano fakufu sibyanakum na paman na pamakasuldan nyo sa mga watayo pamakasuldan nyo sa sulda walay kagimat anaso syaitan at gunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sagyang kuto oras magrib kasedep walungan na paman na di sila diperak sang kaya dunia paman na di sila diperak di sila di paman na magaluyan sagyang kaya paman na dunia na igira at gunabitan wa Muhammad miyepo sagyang kuto paman na oras kuto paman na igira miyepo sumagrib sa mano to na miyada din sumagrib si kung mga kagagaw iti gunabina paman na bukain nyo siran paman. Kauto, bukain nyo siran natin gunabitan wa Muhammad. So, giya bisa paman na lagi day galabag na paman na benar na giyan ko ito so mga lokastano si kumiyangaw na. Sa giyan ko ito paman na mas kawawata era katano. Giyan ko ito paman na kawawata era katano. Di tano di sugay si ko paman na liwawalay. Nandit ni kau mau magrib na paman na penaluan tano mga lokastano. Na miya kapia-pia besuto. Paman na gira kwa na suwata na paman na di pendi maketedalambit o lokasian asara paman na makasuldag yung kutu awata. Oy, na nagiyabis na miya kapia-pia inubis paman na miya siap sa mga murya tao guni kagi ayamanan yan na yung kutu paman na kapapakasuldakiran kaptulwikiran o mga loksiran igira manutua sumidip su alungan. Nah, padarawati kong mga ulama nagyang ko tuwa tathirul bayti minas yang ko tuwa kapsuti yaw tao si ko paman na walay niyan ayaman na niyan na sumanga walay na paman na madaon nagyang ko tuwa mga barahila yang ko tuwa mga barahila paman na matatagos ko mga walay tanong na paman na kung anong kuno to. Paman na di kapakay ubas walay utaw na adna paman na mga berahilawon wat tamathil agugyan ko to ayaman na niyan na piyamagtaw-taw wasuwar zawatul arwah agugyan ko to paman na mga tuladan apaman na adin ang mga niyawan yan. Yan ko to mga tuladan adna mga niyawan yan nagugyan ko to mga aso. So pagayam sa aso na paman na di kapakay uba paman na ay ipagayam makasi ikwaso na makaliliw sa giyang kuto paman na piya kayo wagamatan wa Islam. Giyang kuto kaayam sa aswa paman na pagkasulda-sulda walay na napaman na diyuto kapakay. Na mga pagarya, naburon so yaman na niya, na mga walay niya, nakato na kaw nagyang kuto piya gitaw-taw, apaman na tatagun si ko mga walay. Giyang kuto paman na mga design na miya makapiya-piya, apaman na giyang kuto mga pipi awalay o di nagyang ko to adna walay kato na kaw na paman adna paman na mga dekoritian mga design niya no paman na adna mga niyawan niyan na kuan tanoro to o di tano kabaya paman na kabinasaan tano agyang kay setan na kuan tanoro no pamaman ko aya kabaya ka na makasusulda gyang ko to setan si ko walay nga na miya timor ka wayaman na niya na aya pili na ka mga design decoration si ko walay nga nagyang ko to paman na piyagtaw-taw udi nagyang kuto paman na adna mga tulad na adna paman na mga niyawan yan.
udi nagyang ko to aso. Uy, ayan makadi sa aso, kabay aga mambuwa paman na, agyang ko to ba paman na, kasusulda ang agyang ko to syaitan. Uy. Tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna al-malaikata la tadkhulu baytan fihi tilkal asya. Kau to paman na, mata anak tigo nabitan wa Muhammad as mga malaikat. Yang ko to paman na mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala, na disiran din sumulad, sa giyang kutwa walay andudu na giyang kutwa piyang alwitano. Ayaman na niya na swalay, ad na piyag taw-tawron, ad na barahalaw na di yung sulcu malaikat kauto. Giyang kutwa paman na walay, ad na paman na mga tuladenon, paman na ad na mga niyawan yan, na di yung sulad su malaikat. Giyang kutwa paman na walay, paman na adin asurun, na di yung suldagyan ko ito ang malaikat, kauto mga pagarya. Na katawan tanong pa man na sumalaikat, at ayun na pangangawi nila, nagyan ko ito kamapian, nagyan ko ito mga tao. Na ay dapat yun, pamako sa mga walay tanong, na daabon, sulda malaikat. Paman na, kadaw nagyan ko ito kapipi, ginawa, katakan na, naguswaya manan yan na madagala kamapian, paman na pisulsi ko mga walay tanong. Tigong mga ulama, pagkasulro nagyan ko ito alat, allahu, wal maazifi wal gina. Langon na paman na mga instrumento, pag-usaran sa giyang koto ang mga music. Miya karagaragan na Lagi paman na sukadagalan na na iptembeng yan sa ginawan yan, nagyang koto kapamakinig sa mga music. Paman na igiraman ito, paman na malo biulu-bulu nagyang koto tao bubukulan. Nasan siya paman na kebubayan yan o singir na piyaka andiri aruna di tua-tua agi ang kutua manusia. Mambuwa miyaswa na paman na kaya warisan din ng mga watayan sila din na pamilya na pagaling din na paman na mahilig o di na paman na paborito ira na ang kutua kapamakinig sa music na siya na napkaan si Holox way na nakataya paman na piyaka ratawaga matano Islam. Lango na paman na mga instrumento paman na pugusaran sa giyang kutua tingtan wakap music na napaman na tigo mga ulama ako anyud na si ko mga walay niyo kagi paman na disuldagyang ko to ang mga malaikat si ko mga walay ko to mga pagari oy sama no to na maliwanag piya oy kaya liwanag ang dragatan o paman na di kapakay padaruat tigo mga ulama agi pagkaorientan wag yang kaya paman na giyang kaya kapita utaw sa giyang ko to paman na peto timan at tamar. Kauto peto wa uda tamar. Agyang kaya tamar tigu mga ulama ajwa. Paman na igir paman na miyaka pagaburud chutaw, miyaka panay kadi, miyaka pagumra. O di na paman na miyaka alaw sa ajwa na isa na namal abulong agina na tamara ajwa. Oy gina so tamar tigu mga ulama tamranan asip kiipon sa Madina. Sagyang kana na paman na Madina, paman na inged mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagupiyaging dan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya panutulo Muslim agus Bukhari, paman na sunabitan wa Muhammad na pituro yan man tasabbaha bi sab'i tamaratin ajwa lam yadurruhu dhalika al-yawma summun wala sihr. Saad na tigo nabitan wa Muhammad ay ipita iyan o di na makapita saya manan yan na pito uda kurma ajwa na paman nadiskan yan din kabinasaan sa giyong kutuagaw iya kaya pakakanianon kaya pakapita yanon paman nadiskan yan din na kadutian kauto kadutian nagudiskan yan din na paman na masugat katao. So miya kalalabulong mga pagariagyan kana na paman na ajwa na ino kaso pumagumra si erakatano mga pamilya tano plalakaw na nawad na mga pera katano na paman na ibigay tanukiran na teruntanwa paman na pamasang kami niyo sa giyang kaya paman na tamara ajwa ka malabsa na nabulong na anawgaid na malon yung butong kataga kami kuwan na kira rangitan so pagawitan niyo ron kagi paman na iman to natatakas ng so kilo amay na paman na iniyawid agalian paman na kaya pakawita kaon sa ajwa sa giyang kaya kapagumran niya nakapagadsyan na napaman na bagano din na miyakan buno ka kibaga kiyan surkiyan ka ay niya nagkatumuag yan ko ito pakawit ka ajwa banda kiyan kaya mga ajwa Allahu alam sa kiyan kaya paman na mga darapatan ubad na di yung dindagang na ino ka paman na
Gian kaya di mentay kapapantagan nantay ad nakatawan niwa paman na di indagang sa ajwa at tamar. Nah, ira paman na lagi danan na napumakutan tanong ka malaan na nabulong agiang kanan na ajwa. Tigo mga ulama alagi do Sheikh Ibn Baz rahimahullah na tigiya na wayurja an ya umma dhalika jami'an wa at-tamr. Paman na tigo bimbas apaman na giang kanan at tamar na paman na mapakaya tigo Ibn Baz sa giang kanan na paman na hadithu Nabi Tanwa Muhammad na makasusul na giang kuto api antun aklasya tamar na napaman na kepakay makasusul do na tigo Ibn Baz malana na ulama apaman na pakasul na giang kuto api antun tamar sa mano to mga pagari na giang kaya tamar na paman na malaini bulong nagupaman na mapini apaman na matatago si ikong mga walay tanong. Matatago si ikong mga walay tanong. Nakaisu kadagalan, nayabu apaman nakapkan niya sa tamar, o di na paman nayakap pumasan niya sa tamar, nagira manutuad na paman nagupaninimbuwata, na napaman na pumasa sa tamar, na napaman na tunay pigi ka nilang sa giyang kutua bagu inimbuwata awata. Na di mga pagari, kailangan nasa katanoy pukakan sa giyang kaya paman na tamar. So bala-balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapigyan kaya paglib tano na napaman na inusay tano agyang koto apaman na kilinding tano sa agyang koto karata o kapangatao nagugyang koto apaman na kapkasungkuri sa agyang koto manusia sa panganing ko si Allah subhanahu wa ta'ala paman na miyasabutan waya nagukiya ko antan waya sandauan paman na tano din yung agyang koto apaman na pia magusay tano kapag linuto paman na mapia nagupakabulong si era katano insyaallah naayak man na pagusay tano si ko mga padauras tano nagyang ko to ala ilaj anto nay bulong sa gyang ko to paman na miyasugat ta katao nagugyang ko to paman na tawa kiya sungkuran nagumiyasugat ta katao sa sila mo kano alang-ulang na paman na mga bangsakan makinig sa giyang kaya oras sa punan tano sa aya paganaya sila man tano nagyang kaya bangsa tano si pipian tano matia si Babikan Manunggal si Sap Badio si Asia Magdara salam giyang kaya mga luksakan sa kuan Pikong si Elias Balindong salam rakano si Suhaili Maripaga si Malakas sa ginawa si Princess Haji Tahir, si Naid Andam, si Ummu Jihan, si Sheikha Nisrin, si Jamaluddin, si Kira Sawi, Said, si Noraisa Dipatuan, si Lex Biguro, yang kaya mga mga pamangkin na sa kuwan, Antone Liti, si Junaid Munawara, salam rakasan pamangkin, si Mahid Mala, si Aisha, si Nancy Mandarakma, si Nika Makabuat, si Nay, si Masrur Bakaraman, si Nurjanna, lidangan yang kaya paman napakatatain na luksami si Sultan, si Nurjanna, lidangan si Ansari Abu Bakar, si Nurjanna, si Wakin Amirul Malawani Burdadu, salam rakanusan mga insan. Si Ana Aifah Makabangan, si Haji Faisa, si Sagira Rugun, si Asima Balindung, salam rakanusan nanti, si Anisa Palman, si Ruhaima Haji Aziz, si Mak Sultan, si Walid Makabut Ararain, si Ummu Salman Diamla, si Samia Yasin, si Bumpit Junior, si Jamila Bauti, si San Maba Asyanti, salam rakanusan ng mga luksami sa Matunggaw, si Muhaymin Yusuf, si Rahim Muhammad, si Fata, si Zairin, si Halim Rinibatan, si Miss Ali, si Haja Asia Yusuf, si Wahida Masdal Adaw, si Layla, si Siti Haji Ali, si Maimuna Bakaraman. Nakatagi ngayon mga antiya ka na dinubantay. Masya Allah.
Salam rakanusan nagugyan ka na mga pedalok sami sa Pantawaragat. Salam ko mga lok sami sa Pantawaragat. Agyan nga si Ramla Malawani Amiro, salam rakano si Hadja Basira Sampurna, salam rakanusan sa Angeles. Oh, sa Angeles. Nagu si Habir Mauyag, si H. Lim Fatah. Ginasuka po sana ayat sa suratu Al-Baqarah. Allahu a'lam na ginasu amana ar-rasulu ginanipunan ni amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikati. Tama sa gyang ko tuwa kapusan na anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Si Sarina ikong si Ana Grandi, si Haja Siti Nur Ain Arimaw, ako si Rich Vlog, si Abdul Majid Ismail, waalaikumsalam ante, si Nurjanna Lidangan, si Samsam, si Nur Alia Akun, mangundakan, dia nga ayaw pagariya na alim, at ang absari alim, adiga di muntay. Uy, Masya Allah, neno ka, so din yun na sebutan ng piyo-piya, nakatanag yung ayaw pagariya na alim, ada salakaw ki Wasim Bakaraman. Salam rakanu. Yang kaya si Tinori Nash, salam, si Mad Al, si Marco, si Janji, si Poron di Malutang, si Radia Muda, si Haji Amina Makud, Hanif Bakaraman, nagu si Samia Ditma Mangundakan, si Salma Diamla, Khairunisa Umpa, si Salman Diamla, si Nisa Sabino, ako si Jadida, si Misaj bin Mansur, si Muhammad Masman Mauti, si Poron Dima Lotang. Akatay, adun na pa man nadimbandigang sa Tamar sa Marawi City, sini sa Marawi City, paman na Tamar Ajwa. Enugya nga na Tamar mga day, Porong ito na ni, di Malutang. Ayaw ko narga yan na 280. O to, 280 Ajwa sa Marawi. Nabukatawan no Pura Ajwa. Agi nga mabang sa tanong sa tungod na Lanao del Norte, si Miham Sam, si Jamrex, si Sinab Gubat, si Malakas sa Ginawa, si Sanggakala, si Asnawi Manan, si Raylin Umar, si Balutski Dima, salam rakanusan, Sinab Gubat, ako si Aisa Makaumbus Musa, Masabar Gendel, si Gundin Malawani, Husin Sarip, nago si Niham Nad Sarip Umpa. Salam rakanulang una mga bangsami, giyang kaya paman na kapagusetan o sa giyang kaya paman as-sihru wal ain. Way. Pamala inshallah paman na mapungunatan ron ka pagkaswatan wag yang ko tuwa mga ukita kapagalidas tano sa giyang ko tuwa marata. Way. Prangkom nang askan wassalam langulangan na mga bangsami. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.